Mao nandako kay among utang kabubuton sa Sernet kun maoy mawala. Diri na mo kay mao na siyang NGO nga tinuod nagtabang sa mga kabos nga nagkinahanglan nila sa serbisyo. Nasagmuyo og naguol si Nanay Belinda Aliere, usa ka housewife ug miyembro sa Kapul, human gipasakaan og kaso ang Community Empowerment Resource Network o CERNET, usa ka non-government organization tungod sa pasangil nga pagsupak sa Republic Act 10168 kon Terrorism Financing Prevention and Suppression Act of 2012. Niadtong Agosto 13, 2023, nakadawat og sapina ang CERNET gikan sa Department of Justice kon DOJ kalabot sa reklamo nga gisangat ni Brigadier General Joey Escanillas, ang commander sa hiniusang Task Group Cebu Armed Forces of the Philippines kon AFP. Ang reklamo batok sa 27 ka mga individual nga kanhi miyembro sa konseho, board members, staff ug miyembro sa partner organisasyon sa CERNET tungod sa pasangil sa paglapas sa Terrorism Financing Prevention and Suspension Act of 2012. After a long months and tedious case build-up, we found out that CERNET is involved in terrorist financing. So we took actions. We filed case against them last May 23, purposely to end the terror activities of the CTGs because their support to the CTGs through fund generation operations will further the terrorism activities of the communist terrorist groups. So kung maputol itong support ng financial, logistical sa hanay ng armadong grupo is more or less hindi na matuloy-tuloy yung armadong pakikibaka nila. Si Justin Villarante, ang Executive Director sa CERNET, mihimakak sa pasangil batok sa grupo. Gitataw ni Villarante ang nagunang testigo nga si Bernabe Neves, kanhi kawani sa CERNET, giterminate tungod sa grabing misconduct o paglapas sa ethics sa organisasyon. We strongly debunk the allegations mentioned in the complaint, especially when it is grounded on the lies and baseless accusations of their primary witness, Bernabe Neves. Neves is a former staff of CERNET who was terminated due to grave misconduct and violation of CERNET code of ethics. This attack comes after a series of red tagging and verification done by the National Task Force to End Local Communist Armed Conflict or NTF. Ang CERNET, usa ka asosasyon nga gilangkuban sa ilaing-laing mga organisasyon sa katilingban sibil nga nahimutang sa Central Visayas. Ang maong organisasyon nagtumong sa paghatag og pinansyal nga suporta ngadto sa mga organisasyon sa katawhan base sa ilang tagsa-tagsa ka proyekto. Apan ang Armed Forces of the Philippines kon AFP mibutyag nga nasuta sa ilang investigasyon nga 40% sa ilang pundog gihatag sa People's Organization para sa ilang mga proyekto samtang 60% gihatag ngadto sa Finance Officer Communist Terrorist Group kon CTG. Mipasangil sa ilang mga pondo gigamit alang sa mga pag-atake sa mga sibilyan o pagguba sa mga ekipo sa Santa Catalina, Negros Oriental kaniadtong 2013. Si Manlalaban Mel Ibo, Cebu Chapter of National Union of People's Lawyers kon NUPL, ni salikway sa mga aligasyon ug mibutyag nga walay basihanan ug kulang kinig ebidensya. Kini si Mary Francis Lin kayon alang sa MyTV Cebu.